Kamu nagtangay mo rin. Sugtan ka mo siya usawa. Ganong di masugtan. Dako na tubok ko sa pares pero dili to ka artist ako ah. Bakit ka ayo? Kawa ka balik. Ay, kalami sa buntag. Siyempre, magpalit og suka na tukaw kay magluto ko. Isin ko diya. Manugo yung maning ka. Magdali kay mapagod atong niluto dadto. Mukha kayo manugo mo ko'y masuko. Sa mukha dyan. Puti kamay. Sayo po ni mo si Yaw Yaw, oy. Na, ako asawa pa rin. Gusto ko kasi kahan naman nun ko. Gusto ko ang suka. Oh. Puti kamay ay nagtuuan na yung asawa, oy. Mas maayo pang mag-shota. Magsata kasi ko ba na to? Na Stanley dito. Walang kwarta man ka. Di na importante ng kwarta na may ilim nun dito. Ang importante na magkauban ta. So ako na presensya at kinahanglan. O, kinahanglan na presensya. Asa man tong kwarta nga gisugo sa mga palit-suka. Wala, ipautang naman ko. Ipakutang na ka. Ito basta kay magshatan duwa ta. Na Stanley ganina na paabot ito. Ganina na magkasyat? Ganina na ganino. Masabi? Ah, nakainom na dyan ba? Ganino. Tara, dapat yun ay pulutan. O si pulutan? Dawa kayo! Pulutan! Sardinas! Malanggaw kayo ba? Langsa kayo! Eh, ganina, wala. Langgaw kayo ba? Lingkod rin na. Hubog na ni Silpon. Hubo ka pre? Silpon no. Problema, preses. Nainom to drink. Magsata. Let's go kayo. Gawa mata, nalibat na. Wape, naka-built-in man na pre. Okay na pre. Patay, hubog na siguro ba? Hindi ako alam Oy, pre. masabi, gunit yung mga cellphone no. Nalahira pa na mahubog pre, mangunay barkada. Let's go. Kasi mo yung matirahan ako diba? Ikaw ay tila sining kama sa iyong dinalolo ma. Luyan, kanan niya. Ay, gikan pa magunig inja pre. Nga ka mo, pre. Nagtangay mo rin. Sugtan ka mo siya usawa. Ako pre, nangutana. Kailangan pa na pangutana. Sugtan no, abi palag under din na kailangan pa ng hiran. Guys! Kana! Ikaw! Nga nung di masugtan. Dako na tubok to sa pares pero dili to ka artist ako ah. Wala yung wiksit, aning grupo wala yung wiksit. Wala. Ato asawa niya, kuha na to pilosos. Yes, magulong Ano na kang schedule ba yun? Naturon nga mga watag manok, di ba? Lipat ka? Ah, bitaw pre, mga sa may manok pre, pero wala na nasukaw pre. Pagdo na mo, lambing kinao. Mokis para sa ngaping. Awa, mga sa ngaping. Dilira tanto ka. Ay, Pre. ako na yun. Swerte kayo, pre, kiabas. Lambing ba yun naman si Kiss? Mawala no. Asa naman, Jeffrey nga, agahong adobo na to, napagod na. Se, tuwa na day ka. Jeffrey! Gina na ka lang kipangita. Isuga ba kakayo? Uli, asag suka! Si Suka, wa mga ikwarang gihatan. Ali! Ikaw ba? Kayo, ay, gabi. Kawa ka balik. Masyado na akong malakas sa mundo ng mga tao. Mga weak shit. Yung mga pa sila ang asawa. Ako na nabilin. Ay! Huwag ka lang punta ka lang may hubog-hubog na lang punta. Sige na kag-inom-inom ba? Huwag na kayo ambag sa kalibutan. Sige na kag-inom-inom. Sige na kag-inom-inom. Uli dali ha. Uli na dili ba? Uli na. Di na tantong ulo kay ulahi ko giapas.